ato sang gisaulog karon ang First Friday. Pero wala taroy overnight katong Alliance of Two Heart Vigil din sa atong parokya kay naatay overnight activity sa atong Parish Youth Day. Atong iampo nga maay lang ang panahon o niyang hapon hangtod ugma aron magmalampuson ang ato mga kabatanunan nga magtigom-tigom dinhi sa atong simbahan. Mga igsoon, sa unang pagbasa, kuyaw kayo ang gisulti ni Kristo. Ang kaalautan ay nato kanabang maimpierno ta ba? Dili lang di ay kung makasala ta. Usa di ay sa hinungdan na maimpierno sad ta kinisang mga milagro or mga grasya nga dagko nga atong madawat. Makapaimpierno sa naugdi ta magbantay. Munang ningon siya, alaot kamo taga Corazin, taga Tiro, taga Sidon, taga sa pato Capernaum. Kay daghan ang milagro gihimos Ginoo didto. Pero unsa may nahitabo, imbis nga sila mahimong mahinulsulon, mahimong mapaubsanon, mahimong maalagaron, nahimo na noon silang mga pagarbuhon. Nilingiyay mong tupad na daghan ka grasyang nadawat na kay grasya naawa kusga daghan jutay nya gasige pakagpangayo gasige pagyug pangayo kay mura ba na itong style sige pangayo ang gipangayo kadtong wap-an nimo makabuot pero wa gyud ka maka amgo nga purti na ding daghanang grasya nga atong nadawat. Unahon gid nato ang pag-ila muna diri sa atong unang pagbasa si Job gipahinumdumas Ginoo kay purti namang yung yaw-yaw ni Job tungod sa iyang kasakit, tungod sa iyang daghan nga mura kunuhay dimalas nga nadawat, purti na niyang daghanang gisulti ngadto sa Ginoo. Dili ni si sarili reklamo pero sige siyag pangutanas Ginoo nganong nahitabo man ang Ginoo niingon ni Job diri sa atong unang pagbasa. Finally niingon ang Ginoo, diha na ba ka Job sa nakapasubang ka na ba sa adlaw, nakapasalop na ba ka ani, nakalakaw na baka dito sa ilawom sa dagat, nakahibaw baka pilay gidakos kalibutan, hain nagikan ang kangit-ngit o ang kahayag, ang limit nila, asa kapadong ilang limit, nakapabalik na bakas kangit-ngit, nga mubalik og hayag. Mga inana ba? Pagka hibaw ani ni Job nga nahinumdom siya nga wa man di ay koy kontrol aning mga butang nga maayo nga akong gipahimuslan sa maning adlaw, kaning kangit-ngit, kining tubig, kining hangin, kining yuta, wa man di tanay kontrol niya mga grasya man nga dagko kayo nga atong nadawat. Bisan gani kanang imong pananaw na di kay kontrol ana. Ikay nagbuot nga mubuka na imong mata, niya mo piyong, ikay nagbuot ana. Ingka mamilok man ko pader, anaon ako. O lagi, pero ikay nagbuot nga makakita imong mata. Ha? Dili ay. Kana, grasya na. Kana lang imong tupad. Ika day nagbuot nga buhi pa na karon, nga maginhawa pa na karon. Ha? Ikay nagbuot ana. Nga sige linya imong tupad. Ingna grasya kas Ginoo para nako. Ingna grasya kas Ginoo para nako. Kay kun wa na ning atong mga kuyog sa kinabuhi,
Kita na lang usa magpuyo sa kalibutan pagkalaayag yun. Nya di man ta kabuhat og tao on our own power or by our own power. Di man ta kabuhat og tao. Noon og bisan gani ka nang nanagminyo, natural man gid na nga ang laki o babae kung magminyo niya magdug sila naa man jud kunoy bata mo bitang mulayo ginang madres pare kay peligro manong gawas ng bata. Pero bisan pa mas na nagminyo naagi pipila nga di gyud ka panganak. Oh, hapit na lang mga matay. Pagyud ka anak. Nga naman dili gid na absolutely nga ato ng power. Nya gakinahanglan magitag kaubas kinabuhi. Grasya nas Ginoo. Mao na ayaw pagpagarbo kun unsay imong nadawat karon. Dako kay grasya mulampos kag eskwela. Pero daghan kay nang lampos og eskwela mga pagarbuhon kayo. Labi na gito mga bright kuno. Dako kay grasya nga mopasar kas board exam. Pero daghan kay pagarbuhon. Labi na gito mga top notcher kuno. Nana, mudimanda yon og dagkong sweldo kay top notcher kos board exam sa bar exam. Mudimanda yung dagkong ranggo. Dako kayong grasya nga naordinahan ko pagkapari. No? Labaw na yung dako-dako yung ang grasya maordinahan ka pagka-obispo. Labi na yung mahimo kang kardinal, sus, dako ang grasya na. Labaw na yung mahimo kang santo papa, pagkadakong grasya. Pero daghan kay nangahimo ingon ani, pare, nga mga pagarbuhon kayo, mudiman yun o kolekta. Masuko yung kuwang si kolekta. Dako kayong grasya nga na-elected ka isip government official gikan sa pagka-presidente kinadak-an gina hangtod gani sa barangay konsihal pagkadakong grasya nga ma-elected ka labi na din sa Pilipinas. Pero daghan kay sa itong mga elected officials gobyerno mga pagarbuhon kaayo mura nagsila maoy Ginoo siging impose anang ilang gahom siging kuha anang kwartang perting dagkua wa nay paghuna-huna para unsa maning kwartaha para ako bani o para bani sa akong mga kabus nga mga katawhan nga mi-elect nako mipili nako no. Sige laing lingi sa imong tupad ing na nagpasalamat ka sa imong naong ing na nagpasalamat ka ng imong naong daghan kayo gasigig kumparar siyang naong sa uban ma-insecure pag yun kamubo sa kong ilong kakatag sa akong kilay ngano maning lago man ni akong naong iya puti man ngano ni akong buhok ingon ani man ni ang iya nindot man sige kumparar oy dawata pasalamati nga naa kay naong salamati ayaw ka insecure. Kamong mga anak nga niya dinhi nagpasalamat babong naapang inyong ginikanan. Nagpasalamat mo o inyo ra silang tubag-tubagon. Inyo ra silang kusmod-kusmuran. Nya suguon mo mga tapulan kay tanan. Kamo sa mga ginikanan nagpasalamat sad kamo nga naapang inyong mga anak buhi pa. O sige sad mong yaw-yaw, sige pangasaba. Ako nagpasalamat yung kong abuhi pa mo. Isip pare ba? Pasalamat kong buhi pa mo. Labaw na yung kong nagpasalamat nga namalit mog slats. Sa atong tubag sa Salmo, agaka ako Ginoo subay sa dalan nga walay katapusan. Ang dalan nga walay katapusan naa sa atong pagkamapaubsanon, pagkamahinulsulon, o pagkamapasalamaton sa tanan nga atong nadawat nga grasya. Di gid unta ta magpagarbo kung makadawat ta grasya. Musamot gid unta tag-ingon, Ginoo salamat kayo. Kamong mga arang-arang og naong
sa standard nato mga tao ay mo pagsigpagarbo labi na mong mga babay ni arang-arang inyong naong sige na hinuon mong pintal diha sumpayan ano ang mga pilok ana sige kanang arang-arang na gani kag naong imo paginang pintal-pintalan para unsa pa man nya kadto mga ultimo sag naong sa standard sa tao di na lang sad mamintal wa naman discourage naman ko ni akong naong di na lang ni nako ritokiyon. Ang importante wa nagiritokihay naong dinawatay naong kana naong pa lang na apil na sa ning atong batasan ng atong mga batasan atong usbon ang bati nga batasan kay mao ra man ginay kaya natong usbon nya ang nindot panindoton pagid nato apil na sad sa atong mga relasyon kaning relasyon nato classmate maestra ug estudyante banag asawa inahan og anak amahan og anak pari og parishioners naa man gyud usahay bati ang atong relasyon pero padayon lang gid ta og pagpaubos o pagdinawatay dili mag ginub-anay sa relasyon o kung ato na nang buhaton ang Ginoo muhatag nato sa tinuod na kalipay kalinaw o kabalaan.